Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Nagistorya man si Dennis nga gikan daw sa seminaryo. So, ako pod mga gala, gikan po ko seminaryo. Kang kalainan namong duha ni Dennis kay sila gipagawas. Ako, gipagawas sila kay maldito man sila. Ako, wala ko gipagawas mga gala nga maldito ko. Ha? Gitawag ko sa akong obispo, hingnan gyud ko ga Ed, ayaw lang pagpari. Monsenyor, kabuutan ako. Gusto gyud ko magpari, Monsenyor. Problema na akong dako. Ed, ingon akong obispo. Ningon ko nga, unsay problema nimo ako? Monsenyor nga, buutan man ko. Di, ingon dahil sa, ang pinakadako na kong problema dong, unang ipagawas na kay guwapo ra ka kayo. Mag-uulo niya ko pagbisita na ko sa imong simbahan, imbis mga bestida sa pari ang bitay-bitay sa likod, sus, bestida mas bata. Ha? Kunya, magmisa ka na. Pag ana nimo sa ustiya, ha? Pagsaka sa imong kamo sa ustiya, body of Christ, ang imong isulti siguro kay Christ, what a body. Bitaw may gala. Unong mo ko katuig sa seminaryo. Wala. Wala gyud ko plano nga magawas sa pagkapari. Magstana ko kugod. Unya, ikalit lang ni akong rector sa seminaryo, gipatawag ko nga ipagawas lagi ko pati na akong hilak may gala kay sutana na gugugod unya adto nang akong hunahuna ba nga madto ko sa parokya magwali ko dito gikan sa mga isa ka oras o 2 ka oras. Okay, pabian man ko kung ako ra isa pero kung daghan na kayang kaistorya ato ako sa daplin hindi ko magtingog. Mo to nga pagpagawas ako so suwa gid na warli ko may gala Nawala ko may gila. Asa man ko paingon na nga di man wa man ko hibaw-an nga gusto. Ani adto ko sa Ateneo. Enroll ko sa Ateneo may gala niya. Nangita ko pinakalisod. Pinakalisod nga kurso. Suswa magyud kay nakitang lisod nga kurso. Nakita naman ako tong BS-NS. Pasabot Natural Sciences. Wa pod ko kay balo nga paingon dito pagka-doktor kay nanawan ba na ako, ikan ko seminaryo god, ha? Ang lingaw lang namo sa una may gala, kung wala mo kay balo, ang lingaw namo nga makapalit mi yung bingkas bangkal. Makapalit lang yung bingka mas kaysa lang sa isa ka semana, kay dili man mi pagawason sa di man pas karon nga sa seminaryo. Kada semana sila manggawas kami sus unong kabulan di mi kitag chicks ba. Ang pinakagwapa namong chicks dito sa seminaryo katong cook namong tiguan. Mura tayo makikita bahay dito kay alam nga stricto mo sa una may gala may man to panahon nila ni Dennis kay pwede man sila maglakwat sa kami wala maka-escape lang yun dito sa bangkal kay na maligyag bingka dia alami kay na sila bingka dia may gala so mo pa'y pagkatulog sa mga pare kanang gwardiya na mo sa dormitoryo kamang ngadto na sila manaog mi dis bangkal kay St. Francis Xavier Seminary magkugikan so dito mi mamalit og bingka unya ang kapares na bagod sa bingka dito may gala kay tuba man mo na among siya lang way nagbahal beer pa day mo na akong kaagi sa pagkapari may gala mo na nga ang akong utok yun dili gani mo matuis sa kwarta ba kay nagdako ko nga puro gyud relihiyon binisahay og Biblia kamo kung naingon mo ng mga Iglesia ni Cristo mga Seventh-day Adventist mo mga unsa nga tigbasa mo Biblia ay kaunon na ako nagibasa ang Biblia may gala cover to cover dili na yung gilaktawan gilaktawan ang Psalm gilaktawan ang Exodus wala gilaktawan ang Genesis wala cover to cover na kaunom na gyud sa isa kato kaunom na nako nabasa ang Biblia so
Mao lagi ni, nga may ko si Dennis nga daghan daw kay KKK sa ilang grupo. Sa amo wala may gala. Ha? Sa tinuod noon, katunga sa akong kauban seminaryo, nabayot ba? Ha? Nangamatay naman in town to sila pero okay, siyempre tiguang na gud ko. So tiguang na pud ako mga classmate. So gamay na lang nabilin sa bayot ba. Munay nahitabo na mo sila. Sila Dennis kit puro man nga KKK. Kami wala kay na bayotation. Manindog na lang ko kanang kuan, nanindog na lang ko mga parlor. So ako istoryahan ko munta kay na na-trigger lang ko sa istorya ni Dennis nga kuan lagi daw nag KKK daw yung mga kauban ako wala. Nabayot hinoon. Ako istoryahan ko munta ka may gala. Kuan lang nilikay lang tagamay kay puro ta seryoso ba. Gingnan ko sa usa ka nako katig paminaw sa radyo nga daw. Perting seryoso ra nimo karon daw kay sa una sa radyo na 2004, 2005 sus mag-agik-ik yun makaiihi man kinatawa sa radyo kay kuan magkakayo pagkasiaw nimo naputol na to kasiaw na ko may gala ning COVID ba. Nagseryoso ko ba daghang kay palpak sus in town. Pagkadaghan sa palpak karon. Tiaw mo doktor ha? Ultimong doktor. Ha? Mukalit lang. Giubo lang gani. Gamay COVID na gihuna-una. Santa Cruz de Dios. Ang COVID na lang ba di ay ang rason nga nang muubo ka? Musipon ka Santa Cruz de Dios. Daghang kay nga matay lagi na may galawa. Tungod anang mindset sa mga doktor, nga COVID na lang, puro COVID na lang. Ako istorya sa 18 years old nga babae ba. Nisulod sa isa ka clinic mga unya gihutoy man, alam na, kay naman sa sinusitis. Ang iyang adtong ta pa examine lang ihi ba. Jesus kay nakakita man isa ka doktor. Iingon na siya, COVID na, i-sprayhan na siya ka ng glue, i-sprayhan na siya ka ng mga sanitizer. Ina siya nga, dito kadapit, ayaw digdool kay COVID ka. Sus, luuya sa dalagita, may galo eh. Pitig yung sukua sa lula. Lamig kay panghapak kung itong mga doktor nga nagsulti ng COVID nga, wag ganig i-examine. Iubo lang ko itong bata. Ang dalagita. Pagka eh. Munang mindset sa mga doktor nga dili maguna-una ba. Daghang kay nga matay lagi. Ambot lang kung naminaw na mo atong panahon sa COVID sa quarantine nato, generalized quarantine. Daghang kay nga matay sa kasing-kasing, may stroke, biya kung saan itong atake. Unawa man nila ang COVID. Saan na ron? Ultimo na akong brother-in-law, namatay sa, naglakaw-lakaw sa emergency room, nag-atake kasing-kasing. Giuna, gi-testing sa COVID, niabot isa ka oras, patay. Kaya ang ABC sa emergency, may galan, gina-protocol, may galan, based sa pag-unsa na imong, bisag unsa pa na imong nahitabo sa imong, gina-ABC, tanawan kung unsa yung problema nimo bago ka i-diagnose nga COVID. Karon kay, galisod ka na ginhawa ba? Matumba na ka, malipong na ka COVID sa unahon. Unsang klase. Nawala ang protocol sa emergency. Dili na gyud mao ang atong dagan karon diri sa ato ba. Dili man ako mapasanginan mo kay kamani gikan ni sa direct sa DOH. So ang DOH ning bunalag dos por dos. Wa mahimo ana kay man sila. Gamhanan man sila. Bisa kung saan ni mo istorya sa istarang dili gyud magkambyo. Pila na ko kabulo ng istorya aning protocol ilang himuon nga pagtanaw mo ubo lang gani ka ipadala na ka sa SPMC. Patay. COVID lang ba di ang makakusog ubo? Sinusitis, bronchitis, ubak. Kung nag-inom ka Captopril, ubo gani ka, pastilan. Mao na siya problema. Ang ako istoryahan nung taga Maygala, layo na kayo sa COVID. Pero kung likay ko sa iba, katong kay mabusit ka gani paminaw, no? So, ang tudloan ta mo karon, nga may buntag kalibutan. Tudloan ta mo karon, unsaon ninyo nga magkalibang mo. Sorry lang sa namahaw ron ha, kay taig ito istoryahan nun. So, kay
magkalibang mo, mga mo hospital, ikubid sa mo ba? Bago mo tatambalan, nga ordinary ramang tambal sa kalibang may gala. So, itulo na ko sa inyo, kung sa inyong buhaton, inoon, magkig-amigo yun mo sa mga butika, may gala. Kani ako mga tambal akong i-mention karon, nga tagaan mo, anay, mag-isa ka buok, duha ka buok. Naman available man sa barangay center. Pero hinoon lagi, pag-abot mo dito, pakutan mo man kag gi-COVID ba ka? Giubo ba ka? Di patay. Kumingon ka giubo ko gabi patay. Wala na. Di na ka nila eksaminon. Nga kalibang na unta tagiadto nimo dito. So, itulo naman sa inyo. Makik-amigo mo sa butika para makapalit lang mo duha tulo. So, tingani. Kung kalibang gani mo mahigala. Mutanaw gyud mo sa inyong tae. Sorry lagi na mahal lagi, Sige lang, ipalabay-labay sa yung dalunggan at tanawan yung tayo, yung sa color. Brown, normal, pero tubigon, kalibang na siya. Labaw na sabayan yung kasukaon ka, sakitihan. Pagkapila na kamalibang, katulog, kaupat, kalima, ayaw na guna-una lain, kalibang na yun ay problema nimo. So, kanaingan na nga sitwasyon mo higala, imo nang ipon ang paglibang nimo. Sugod kag sige inom tubig. Sugod na kag sige inom tubig. Ayaw na mo tagig asin kay way lami. Baski pag tubig lang, ang tubig may importante nga to nga makainom kag tubig. Besa ko saon na nimong tubig, butang nimong tsokolate, kape, unsa pa bay, pamutang nimo diha. Basta mainom jud kag tubig. Kada libang nimo inom kag tubig. Pag di pa gyud sa magkuha nya, katulo, kaupat na kada libang, ayaw inom og diatabs. Ayaw gyud diatabs. Kay ngano, pugna na sa diatabs ang kagaw dito sa imong tiyan. Di naghimo ng kondo, naghimo ng mansyon dito ang kagaw. Ang imong buhaton, ilibang nimo. Ipagawas. Sugod kag kaog saging para magahi, Ayaw tong saging, ayaw po tong kapayas kay lain man tong purpose sa tong kapayas, di ba? So abot na kag kaupat ng libang. Kasuko na gyud ka, wa na kay gana niya sakit imong tiyan. Palit dayon kag ciprofloxacin. Ciprofloxacin. Ang spelling ana may gala is C as in Coca-Cola. Ala kong papel. C as in Coca-Cola. I as in Ina Raimundo. Sorry lang may gala kay mga bombastar lang ko hibawan. P as in Piamran. R as in Roses. Okay. O as in usam. F as in flower. L as in Lorna Tolentino. O as in usam na pod. X as in xylophone. A as in apple. C as in Coca-Cola. I as in Ina Raimundo. N as in Nora Honor. Kuha. Ciprofloxacin. Ang ciprofloxacin may gala, inumon yun na siya kung tiguang na ka 3 times a day. Buntag ito gabi. Kung bata pa, payat, ibaba 2 times a day lang. Makainom lang kagkaduhaan na, katulo may gala. Fights na. Maabot kang isa ka oras, muundang na imong kalibang. Undang gini sa gyud. Muundang pod ang sakit sa tiyan. Pwede mo mainom og kanang para sa sakit sa tiyan, hyoscine butyl bromide na anay baligya nga buskupan, nasa unay Baralgin, nawa mahinuon kini na bankrupt ang kumpanya, buskupan. Mo na siya hyoscine butyl bromide, mo na pagpasakit sa tiyan, dili silicoxib, dili paracetamol, dili Skilan, dili unsa pa na mga diclofenac, dili na siya mao. Ang para sa sakit sa tiyan na gala is hyoscine butyl bromide or buskupan. Ang spelling sa buskupan, B as in baboy, U as in universal, S as in Susan Roses, C as in Coca-Cola, dili Pepsi Coca-Cola O as in usam, P as in people, A as in apple, N as in Nora Honor. Buskupan.
1 tablet every 4 hours para sa sakit sa tiyan. Kung way sakit sa tiyan, ayaw pag-inom ana. Ang imong inumon katong ciprofloxacin. Okay? Kaya nasulat. Kung dili ninyo masulat, di ninyo nakuha ang spelling, adto dito sa YouTube, tanawa ang akong episode tomorrow kay kakugma pa man siya i-upload sa YouTube. Unya isulat niya ibutang sa bungbong. Ciprofloxacin niya das kalibang. Takwa kana agong likod sa kalendaryo got ibutang na imo dito sa inyong bungbong. Kung di gani mo ka gusto sa bungbong dito sa bungbong sa inyong kasilyas, butang ciprofloxacin kalibang. Okay? Unsaon ninyo pagkibalo nga dili siya acute gastroenteritis. Gastroenteritis man to. Di ba? Ang amoeba man gala, musakit po di mong tiyan pro ingani. Paglibang nimo, mawalang sakit. Usahay dili gani basa ang tae, pero magsige kag libang, putol-putol. Usahay kanang ang imong tae muralag kanang kuan. Gitawag na to sa Bisaya og igit. Kasabot man siguro mo nang igit no kay urag pundok-pundok lang sa kanang tae sa manok. Muna siya ang amoeba gyud. Usahay makakita mo dugo, usahay po dili pod. Pero usually yun na siya. Paglibang nimo, sakit kay mo tiyan. Paglibang nimo mawala ang sakit. Nya ang mugawas, nay buo nga tae, nay dugo, o nay sipon-sipon. Kung dili ing ana, ay dili gastroenteritis to siya. Kaning amoebiasis, kaning amoeba, ana ang imong tae. Kung dito ka malibang sa inodoro, ay ayo sa i-flush. Tan-awon sa gyud nimo. Kay may bawon magyud nimo siya nga ang katong sa amoebiasis mulutaw ang buo. Samantalang sa gastroenteritis, katong kalibang tungod sa gikaon nimo, poisoning usa ba? Mukuan siya, mukatag. Ang katong sa amoeba dili, magbuo-buo siya. Magtumpok-tumpok, urag tae gyud sa manok yun. Kana si amoeba. Ang tambal ana metronidazole. Metronidazole. M-E, M as in Manila, E as in elephant, T as in tiger, R as in radio, O as in usang, N as in Nora Honor, I as in Ina Raimundo, D as in dog o Duterte, A as in apple, Z as in zebra, O as in usang, L as in Lorna Tolentino, o E as in elephant. Metronidazole. 500 milligrams, 1 tablet, 3 times a day. Ang katong ciprofloxacin, 500 gyapon may gala. Sa tigulang, 3 times a day. Sa bata pa, 2 times a day. Okay? So, kaning duha ka tambal may gala, kung makapalit mo, at least mga napulo ka buok, andam na mudaan sa balay, anak. Kaya aron dili mo manginom og bisag unsa. Kaya sa inyo ba, manginom na dayon og kanang dahon sa tuba-tuba, o dahon sa bayabas, o dahon sa mahogany. So, sa intaon, may gala. Kaya ba naman kung sa itabo, anak? Dito sa inyong tiyan, magkarambula. Moingon na ito, tinain ninyo ba? Pastila niya kung amo Putok bulinaw. Imbis sinuon, ibuga. Ibuga. Ang katong kagaw, iya mahino ikuan, gakuson. Kaya po man siya o kanang dahon-dahon o unsa ba kang pagpahunong sa pangtae, di. Kung sa itabo ninyo may gala, maabot mo 5 kaadlaw, unong kabulan, hantod unong kaadlaw, admit mo sa ospital, kay dili man mo ang ginom. Ang kagaw may gala nga gikan sa inyong pagkaon nga magkalibang mo, igubuga, igawas. Ayaw pugi sa diatabs, lumutil, o sa panay mga tambal inyong inumon, ayaw yun. Pasagdi siya magawas, kay mo nang reaksyon sa atong lawas. Ilabay ko ninyo. Kung inyong pugna na siya sa diatabs, o sa panay inyong inumon para dili mong kalibang, gimuan nyo kundo ang kagaw, mga manong, mga manang. Kung sa hitabo, ang amoeba, may matong gastroenteritis kay magsigilag balik-balik, bilang adlaw, wala gamay, di nakakalibang. Ay, salamat to, nagto nalibang. Pero pagkasunod adlaw, libang na po ka. Ana na siya, di mo human.
Ang amoeba may galal perting problema gyud kay ngano. Mudagan man ang kagaw dito sa ibabaw sa imong atay. Maghimo na siya tumor ba? Maoperahan gyud mo di kay balo na inyong doktor ba? Ha? Kung ultrasound na dito sa pagtanaw na tumor, dito na. Kay mahimo man na siya dako kay yung cyst dito sa atay, ang amoeba. Pag abot ang panahon nga mudako na kayo niya makita sa ultrasound, maingon na din imong doktor nga cancer of the liver na ba? Kustaan na ita. Kapila na ko ana kita. So maingon lagi ko sa pasyente nga luoy po nimo dong no. Kabata pa diha. Gidiagnose sa kag hepatic cancer, hepatoma. Ay Santa Cruz Digos. Wala, ang tambal na dextrose na yung taon o katong metronidazole nga ibutang nimo sa dextrose. Hiyos na ba? Kustaan na pa. Ipusta pa na akong itlog ni Ronel. So, mo na problema sa amoeba ba gala? Ang problema po, kay di lang mohunong ang amoeba, kung di lang mao niya pagtambal, di rin na mohunong dito sa atay. Musaka pag na siya, mukha na siya, magtour na siya, maabot na sa inyong baga ba? Katuo mo na, gikan sa inyong tinai, sa inyong lubot, maabot sa inyong baga ang amoeba, so sa inyong tao. Mo na problema. Kay usay gani. Maabri kog tiyan may gala kanay dako kay tumor dito sa large intestine sa sudanan sa tae. Dako kayo. Sus. Malisang ko kagod kay imong gunitan sa mudugo. Unya, murag kabutho na ba? Gamay na lang kay agianan sa tae. Cancer man gyud ni. Sus, pagpa-examine, histobiopsy may gala, kay histopat sa pathologist, amoebic abscess. Tiaw. Tuon na siya sa di mao ang iyong pag-inom sa tambal. So, gastroenteritis, kalibang perme, ciprofloxacin, 500 mg, 3 times a day, 2 times a day. So, bata pa. Kung putol-putol ang inyong libang, mawala ang sakit, pag humagkalibang, amoebiasis na siya, metronidazole, 500 mg, 3 times a day ang pag-inom, up to 5 days. 5 days. Pero kung dugay-dugay na mo sige kalibang, recurrent, balik-balik, amin na siya, ipa-examine to stool exam. Kung positive yun siya na sa trophozoites, cyst, nanay anak ang amoeba, kana siya kinalang 10 days yung kamainom. Sabay, sa usa ka antibiotic, ang gitawag doxycycline. Di po na pwede kung dili mo makonsulta ang doktor kay di mo mutagaan. So, ang pagkalibang mahigala, dili na sa serious. Dili niyo paabuton nga mag-dehydrated mo. Kaya nga no, ang kadaghanan sa inyo manggod, prasa na baby, nagkalibang ang baby. Usay mo on, di na pa inom ng gatas. Samot, di na pa inom ng gatas, di pa inom ng tubig. Unsay tabo, dehydrated pag-abot sa ospital ba? Sunken eyeballs, lawom na kayo ang kuan, ang mata, ang bugon, ang kuan diya, ang iyang kuan sa iyang ulo kanang say tawag nakalimot man ko. Bunbunan, lawom na pud kayo. Sa bata, okay ra kay magulita man ang bunbunan. Kamong tiguang wa naman sarado naman yung bunbunan. Di ninyo may baw ang dehydrated mo. Tingala lang mga luya na kayo mo, matumba mo kay di mao ang tambal ngayong ginom para sa kalibang si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Nangatol akong palad may gala. Magkakwarta sigaw karon, manabong sigaw karon. Kanig yung mga tao ba? Giing na lagi nga dili magsabong. Magsige ni og sabong labaw ng mga tumog baryo mo man istorya permi ni ding dukot sa buntag sayo. Kay makapaminaw man pud ko ana may gala kay kamulo man ko ang kuan. Kanang nay hapit na pamamahaw nga nagulatulat ko. Mina kung ding dukot, sus puro mo nagsabog na puro sabong mo na ilang mention no unsa man taon. Ang number na mo may gala is 0915 483 1315. 0915 483 1315. Maski ma-detect ninyo nga dili siya live ang radyo may gala. Pag text na mo daan, kay dili mo na mo siya i-reason, mo sulod sa cellphone, mabasa na mo siya sa pag live nako. Dili na mo na siya tubagon gyud kung dili live kay usik-usik sa panahon. Daghan man katuon sa inyong mga pangutana. So pangutana gani mo, klaruha na edad,
lalaki, maskig bayot, ha? O asa po mo gikan, asa po na mo naga-text. Para maklaro yun na ninyo ang pangutana. Kung magpa-interpret lang mo sa inyong laboratory, ayaw na lang kung di mo masulti sa inyong gibati. Kay usually yun, dili na ako nga ginapa-entertain. Ako nang ginapa-delete sa akong misis kasi may tigadawatan na sa inyong mga text. So, dili ko ganahan na may gala kay usik ko sa atong panahon. Ang gusto na ako nga naagi mo'y complain kung ano nagpahimo mong laboratory. Kay kung kuan lang pabasa lang ato lang sa inyong doktor. Okay. 0908-491-8470. Pwede di ay ang gi-atake og high blood, taoran dayon nila og tubo nga high blood naman. Ayay, wa gyud mo kasabot siguro may galano. Ang kung pasabot ni mga tubo day o dong nga tubo nga ibutang sa baba, kana siya nana sa indikasyon. Tanan himuon sa doktor, tanan himuon sa ospital, nana sa protocol. Dili na magbuot-buot nga high blood ko no, dili pwede butang ang tubo noon sa mantawan mo Kana siyang high blood, wala na siya rason nga dili siya butang ang tubo. Kaya nag-stroke na siya na, kung di ba nag-atake kasing-kasing, dili na siya kaginawa, muna siya butang ang tubo sa baba niya. Kung mo na imong pasabot, kay halos tanan ng ibutang sa lawas, tubo man. Catheter, dextrose, kanang butangan o kanang IJ dire, dahil puro tubo na ba? Nga imo kay tubo nga imong ibutang, umingon ko sa ibo, basig tubo sa baba na imong pasabot. Ang high blood dong, wala na siya. Isa rin na siya sa problema sa pasyente. So, kung kinahanglan siya ventilation, pasabot na nga, disod na siya ginawa, makita sa parameters na, makita sa mga oxygen detectors, makita na siya. Sa naong sa pasyente, sa pagginhawa sa pasyente, kinahanglan siya tubo, butang na siya tubo. So, ayaw ninyo, gamay ka inyong bulihiya, gamay ka inyong knowledge, inyong i-judge ang ginahimo sa nurse, wala. Kausik-usik lagi mo sa panahon kay naa na siya rason. Nganong himuon na siya sa doktor. So, kinahanglan magtuon sa ginugmaayo nganong nga na siya. Kung gusto mo gyud mo makibalo, mungtaw na mo sa doktor na naghimo ana nagbutang sa tubo. Nganong kinahanglan mo na siya? Di mo po na siya itaod kung dili mo pirma. Di na siya itaod. Magngita gyud na siya consent nga tagaan i-intubate ba ang pasyente o dili. Pag mo consent mo ayan na ibutang. Kung magpadugay-dugay magbutang, patay ng pasyente ba? Kabalo ba mo nga halos tanan nga lisod sa pagginawa gikan sa sakit sa kasing-kasing maglisod og ginawa. Gikan sa na-stroke maglisod og ginawa. Depende kung asa na igo sa iyong utok, kung ang respiratory center sa iyong utok mo na igo, di na siya kaginawa ba? Kung na-paralyze na siya, apil ang iyang tutunlan, di na siya ginawa. Kinahanglan na siya butang og tubo. Kung na ay problema sa baga, nagtubig ang baga, dili ka ginawa na. Kung gidunggab, gibaril, nagdugo sa ilalom sa ilang dughan, di na siya ginawa. Kulang na kayo sa oxygen. So, ang pagbutang sa tubo sa baba, mauna siya ang mag-deliver og pure oxygen sa iyang lawas. Mura na yung kasilbar usahay. So, kanalagi, gamay ka ang inyong hibawan, niya mag-judge dayon mo, muna yung problema. Kay wala gyud mo kabalo kung say rason nga na himuon na. So mga taon na mo sa doktor. Bago sa mong pirma. Kung kamo bystander lang mo, nang tanaw mo sa gawas, di gyud mo kasabot. Kay nganong gibutangan mo na sa tubo. Nya daghan na ba sa inyo chismoso? Istorya dayon nga nganong gibutangan mo tubo, namatay noon, wa mo kabalo. Ngay patay na yung tato, gisalbar lang. Mao lagi na sitwasyon non may gala. Permi gyud ko nganong gibutangan man itong tubo nga namatay hinoon. Wa mo kiyawi. Ang katong tubo hinoon siya nagpapataas iyang kinabuhi. Kay kadaghanan na saving procedure na siya mga manong. Abot ako sa Bisaya sa saving procedure. Mura makasave sa pasyente ba. Kabalo mo nga kung wala na na-invento ang sa tubo, di ta ka-opera sa tibok sa lawas ba. General anesthesia kay kanang may gamiton. Dili ta ka sanang gibaril. Paspas kayo ng higala. Kakisik-kisip pa ng pasyente kay gibaril.
Ya dili man mi ka-opera kung wala tong tubo sa baba. Butang man sa siya tubo bago siya i-anesthesia. Ha? Perting lisura na sa COVID pod. Ha? Laga wasak-wasak ng laway, dugo, tanan din sa imong naong busudod yung kagirog tubo kay mo man siya makaginawa man siya. Kaya ang unang problema sa COVID, di man kaginawa. So imo siyang dilwiran og oxygen. Pinaagi sa intubation. Ha? Intubation ang tawag ana. So, ayaw mo kung ingon nga high blood dili itubuhon. Asa mo nang kadungog. Basi graduate mo siguro sa Universitatis de Salmona. 0907-967-7745. Dok, kusog man ang hearsay nga ang biopsy makasamot daw, maka-active sa cancer cell. Mo na ako giingon sa inyo, may gala. Kapila na ko ani 35 years na ko as surgeon. Hangtod karon napay mga bugo ba. Daghan pa gyud. Daghan kayo. Kapila na ko ana nga naay tumor. Ingon lang kadako sa hulin sa tutoy. Giingnan sa silingan, giingnan sa mama, giingnan sa lola, dili na ilabtan kay mahimong cancer. Dili na tinuod. Wala gyud na yung katinuoran. Kung ang cancer, ang tumor sa tutoy, cancer na gyud na siya. Dili na siya pwede mahimong cancer kay gibiopsy. Asa ka na nyo gikuha. Asa ka na nyo nakuha nga kuha. Wala na katinuoran. Kaya ang cancer gina siya. Pag biopsy nimo, mo na siya gi-diagnose as cancer, kay cancer man siya. Dili sa cancer gi-biopsy na imong cancer, wa mo kiyapi. Ha? Ano mang himuon mo na siya kung ingana di ay? Unsay rason? Ha? Wala gid sa inyong kan ba? Wala na sa inyong panghunaw na gid. Ang unang step makahibalo ang siyensya, ang medicine, ang mga doktor nakahibalo nga cancer na siya sa biopsy lang. Wala, dili makita sa ultrasound, di makita sa CT scan, di makita sa mga wala na siya. Ha? Ang tawag na hearsay na tawag na siya. Dili na siya ma-diagnose sa dugo. Ha? Kaya ang dugo makita nga naa siya yung mga pagsaka sa cancer sa prostate, cancer sa liver, cancer sa colon, cancer sa cervix. Kana sila naman na siya tumor markers. Makibawa na siya sa dugo. Ha? Pero dili pa gyud to siya confirmatory. Ibiopsy gyud sa gyud bago mahibawaan kung cancer bisag dili. To. Kung ikaw, una lang gud, butang sa imong utok. Kung tinuod ng imong gisulti nga makanser ang tumor o ang cyst kung i-biopsy. Ngano mang i-biopsy man namang tuon mi ana napulo ka tuig doy. Ha? Naingana di ay. Sama sa mammography. Niadtong 10 years ago, pag bago lang ni gawas ang mammography, digital mammography ha, X-ray. Paggawas sa digital mammography, ang protocol na tanang babae, i-mammography, digital mammography. Unsay na itabo, 10 years later, naibawaan nila nga, ni-double ang cancer of the breast. Tungod kay sige exposed sa radiation sa cancer sa X-ray. So ni gawas ang sonomammography. Ha? Talagsa na lang ay na kung naa kay mga preceding nga factors para sa nang cancer imong mama, cancer imong imong lula, cancer imong tiya. Kaya siya kinahanglan ka mag-mammography digital 2 years, once lang every 2 years. Karon, ngano na naman na siya? Kaya ang medicine, nag-estudyo. Kung ang iyang ginahimo, bagyon, ang ginahimo, makadaot ba sa pasyente o dili? So, wala gina sa, practical nga paghuna-una, nga, kung kay balo ang doktor nga mahimong cancer kung i-biopsy, ano sa'y purpose? Nga mag-biopsy mi. Wala. Murag gyapon nagdaro ka doy. Basig di na po kakailag daro kaya siguro ka kapuyo o bukid. Nagdaro ka, ang kabaw nasa tubang bago ang daruhan. Nya ingon man to inyong silingan nga, ay, maayo nang ibutang nimo sa likod ng kabaw kay mas kusog, sungayo na imong lubot. Nya,
Tuo ka ana. Ha? Nga ang kabaw ibutang sa likod. Ikaw so ngayon na imong lubot para magdaro ka. Mo na yung panguna-una. Nga ang biopsy maka-cancer in town. Di na lang may mag-biopsy, kuha na lang ditso. In town, wala gid sa utok ba. Ya pirmi gyud ra ba gyud ko kadungugan. Mas gahapon ba? Gahapon ba? Ha? Na ako'y pasyente nga 44 years old, babae, naay bugon. Ingon lang kadako daw atong aniaging tuig, ingon lang kadako sa ingon lang kadako sa kanang hulin. Kay giingnan man sa iyang mama nga di daw ipabiopsy, wa niya ipabiopsy. Pag abot lang sa ako, may gala, ang tumor sa iyang tutoy na ingon kadako sa bola sa golf, nga ni kadako. Ha? Kanang bola sa golf, wala kadako ng pingpong. Kung wa mo kitag bola sa golf, pingpong ball. Ingana kadako na. Pa-examine ako, wala pa ko nag-biopsy ko cancer ni sa day. Kinahanglan ko akong gini sa gyud. Dito gyud sa hospital ani mang biopsy kay ako siyang i-frozen section. Ang tawag anang kuhaon ako tibuok. Ipa-examine ako sa pathologist. In 30 minutes makibawan ako. Kaya lang mahal siya 10,000. Pero may buwan ako dayon ang resulta. So imbis nga magkaduha ko mag-anesthesia, ha? I-general anesthesia na ko sa diretso. Paggawas sa resulta, may ingon na dayon ko sa iyang bana o sa iyang mga relatives nga dito nga cancer gyud kuhaon gyud ato ang tibok tutoy niya. So, isa lang. Kita ninyo unsa ang rasyonale, unsa ang dagan sa surgeon, ang utok sa surgeon. Mao na siya may gala nga madismaya gyud ko makadungog ana ba kay imbis kay stage 1 lang unta siya may gala. Stage 1 ha, di na siya magkinahanglan chemotherapy. Di na siya magastos sa mga follow-up. Di na siya magasto og kanang mga unsa pa nang himuon na pagkahuman sa kwan kung stage 4. Wala na, paghuman na kung tanggal sa tutoy. Bye-bye. Wala na, kita mi 5 years later, 10 years later, ang pinaka-tigulang na akong gioperahan sa cancer of the breast, stage 1, 1988, hangtod karon. Buhi pa. Daghan jud sila, dili kay ing isa ka buok. Daghan akong gioperahan in 1988. Surgeon ako ato mahigala kay 1980 ko surgeon naman ko. Kamong mga batan-on nga wa pa siguro na tao, surgeon ako. 1988 gioperahan ako, 1986, 87, 88 pag-operahan ako anong panahon nga stage 1. Karon buhi pa. White chemo. Wala mga kubat-kubat, wala tanan. Naisa pa gani ka madre nga di mo pa-check up kay ako na daw naghimo, di sigurado gyud siya buhi pa. Anto noon 92 na 89 years old na siya. Ang madre. Nala nga. Ingana ang purpose sa biopsy mga manang. Kamong nakadungog sa ako sa doktor sa kahanginan. Responsibilidad ninyo nga i-spread na ninyo. Kay kadaghanan pa sa inyong mga silingan niya. Bugo pa sa nang bugo ba? So, hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala ba na-open? Nawala yun. Okay, hello? Hello? Hello, kusga imong tingog day, kay dili ka madungog sa New York. Dok? Kusga. Hello, Dok. Oh, kailangan sa ato day. Parang mga tama lang ko, Dok. Parang akong ituon ba, lalaki, 70 anyos. Niya, ang iyang giinom nga lutokan, 50 mg. Unya? Nakaas niya ko niyang dugo, Dok. Wala. I-increase ang iyang losartan sa 100 milligrams. Unya kada losartan gyapon nya kuha ng blood pressure after 1 week. Kung taas pag gyapon, 2 times a day. Inganaw na siya pagka di taas pag gyapon, sabayan nagduha ikaduhang tabletas amlodipine. Kuha nimo na? Pero karang ang lodipin, Dok, kaya hukuman yan si Dok. Ayaw na ta ang amlodipine, losartan na sa 2 times a day. Kung di baba mo 100. Okay? Saan sa di, Dok? Di, karon once a day siya ron. Kung dili mo baba, after 1 week, 2 times a day na siya. Okay? Parang, Dok. Mm. Dok, natin kamusta na gamay, Dok. Kanang katugan yung ciprofloxacin, Dok. Kailangan pagtagisita na, Dok? Kinala reseta, pero kung makikamigo mo sa butika,
Makapalit yun mo, ayaw dito sa hardware. Sa butika mo, kikamigo nga, palit, tagay, ilang ko, aniday, kanagkalibang ko, day. Musugot ko na sila, basta isa, duha. Tabletas. Okay? Sige, Dok. Okay. Salamat, Dok. Sige. 0907-967-7745. Isa pag yun, Michael. Biopsy. Ang failure sa medicine, ang kamatyan sa pasyente sa cancer of the breast, cancer of the colon, cancer of the lungs, halos tanan cancer, kay ulahi na ang pagbiopsy. Ang kadaghanang rason nga nung ulahi, ang paryente, ang duol sa pasyente mo ay nagsuggest nga dili maayo magpabiopsy. Kadaghanan yun, karon. Mao na siya nga, kamong tigpaminaw na ako sa doktor sa kahanginan, sa radyo, sa Facebook, sa YouTube. Responsibilidad yun na inyong magtudlo sa inyong mga paryente. Ayaw mo pagpadala. Kay mo na'y kamatyan ninyo, kung kamoy magka-cancer, mo na'y kamatyan ninyo ba? Kay mutuuman mo dito sa inyong way hinunungan nga paryente. Magbut-but, rawag yun. Pag malatyo na ka, pansangin lang ang doktor. Ahay, nga no daw, gioperahan pa. Dito na, tigawas ng pagkabugo. So, kamo yun, magtudlo yun mo sa akong ginatudlo dito sa doktor sa kahanginan. 0907-967-7745. Dok, kusog man ang hearsay nga Maria kong ibasa. Sorry, na-usap o basa. 0910-1896-9663. Dili ba makadaot, magsigig, masturbate? Ang sa tinuod, mudugo na siya. Pag more than once a day, mudugo na ang inyong sa tawag inyong sperm. Mudugo siya, gawas ang dugo kay mapuga man ang testicles during masturbation. So dili gid maayo. 0910-365-6000. Doc, si Crescencia, si muanha lang ko sa clinic, magdala result, x-ray sa tinae imong gi-request. 0965-935-4896. Doc, asa dapit imong clinic sa Tagum. Salamat, Beth. Ang clinic lang ko dahil nalagyo diri sa Davao City, UM Multitest Diagnostic Center, room 21. Diha ako nag-clinic. Kung taga-Samal mo, every Friday na ako sa District Hospital. Wala dito sa Tagum, wala sa Panabo, wala sa Dabunturan, wala dito sa Padada, asa pa ba? Wala. Sa Valencia, wala pa da. So, nara sa Davao City. 0926-141-2229 na ako'y psoriasis. Maayo man usahay pero sige balik-balik. Advice kung unsay angay buhaton. Salamat to. Muadto ka og dermatologist nga kay balo mo gamit og steroids. Ang psoriasis dili man control sa ubang tambal, dili ma-control sa ubang mga ointments, steroids ra gyud. 0912. Kung mahadlok ang imong dermatologist sa paggamit sa steroids, dili gyud ka maayo gyud. 0912-760-1283. Ang ginagamit sa mga Adventist sa Kalibanga kay activated charcoal. Maayo ba ning imnon o dili? Good bless. Ang activated charcoal sa in-English pa, diatabs. Abi ninyo, unique mo kay activated charcoal, wa mo kadungog. Pero, ang kanang diatabs, how many years na sa market? 25 years na siya. Pero activated charcoal na siya. Unsay gihimo ana sa activated charcoal? Pugnan, i-absorb ang tanang tubig sa imong tiyan. So, bagtok ang imong tae. Di kagawas ang kagaw. Pag abot ana dito nga di nakakalibang, ang kagaw maghimo nagmansyon. So, karon adlaw di ka kalibang, sunod adlaw di ka kalibang kay diatabs man ka, pag sunod adlaw ana, pag magkalibang ka diretso ka dehydrated ba. Muna siya ang rason nga dili gid maayo mag-inom og mga diatabs, mga Lumutil kay kana siya mooy mupugong sa inyong kagaw sa inyong tiyan sa during gastroenteritis. So wa na kay panahon may gala. Katong ipang-dictate na kung tambal isulat sa dako ng papel, ibutang sa bongbong para di mo makalimot. Dili mo manginom ana mga tuba-tuba, mga unsa pa ba na inyong inumon nga dahon-dahon, nga pabukalan ayaw.
mali na siya. Mali po mag-inom og diatabs, activated charcoal, or whatever. Kinahanglan yung antibiotic. Ciprofloxacin sa gastroenteritis, metronidazole sa amoebiasis. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.